Hello guys, good day. So si Kuya Chong na po ni og karon ang atong hisgutan is about solving for subsets or solving subsets. So again, ani siya sa module sa Math Grade 7. Okay. So natalargoy example, okay? So inig-solve nato sa subset, mauni ang mga butang nga atong i-identify, okay? So mo na sila dapat atong i-identify. We have the cardinality. Then, ang subsets, kung asa atong maihapog pila ka buok subsets, no? Kung pila ka buok subsets ang mahimo sa usa ka set. And of course, the complete list of the subsets. So, unsa man ni nga mga, or unsa man ni nga mga subsets. Kay bawo naman unsa nang subsets, di ba? Okay. So, natay given dire, we have J is composed of the element 1 and 2, di ba? Duha ra ka element ang nag-compose ni J. So first atong kuhaon ang ijang atong pangitaon ijang cardinality, then ang ijang number sa subsets given this formula. Aton ijang gamiton nga formula. This is 2 to the n power. Mao na ijang naong, mo ijang naong tinuray kini ni ja. Kaso kay di malagi ko makahimo og gamay nga n. So, ang gibuhat, na naman git 2 ja n. Pero ang pasabot ana, ang pasabot ani is 2 to the n power. Okay, ato ra na explain unsa o unsa na. Then, okay, sige, di sa naman ta, sige. Ato ta ni cardinality. So, kay baw naman tanong, nga kung mahisgot tag cardinality, but pasabot ana is ang number of elements in a set, di ba? Atong iphon og pila ka buok elements sa usa ka set. So dinhi we have 1 and we have 2. So naatay duha ka elements, di ba? 1 ug 2, duha ka elements. So the cardinality of J is 2. Mora na siya sa cardinality ato orang iphon og pila ka buok elements. Okay? Next, arita ni subsets. So dinhi ako nang gipakuan ang formula, gigamit ang formula. Okay. So, di ba ang formula ni Zano is 2 to the n power. So si n ato ra na pulihan unsa may atong ipuli? Number of elements. Okay, so pila man to pila ra to ka buok elements? Naatay duha, di ba? Naatay duha ka elements. So, ang atong buhaton is atong si n atong pulihan og 2. Kay di ba mao ni Janaong kani og kini, di ba mao na si Jano. So ato rang pulihan og 2. Okay. So, kung moingon tag 2 squared, that is 2 squared or that is 2 to the power of 2, ang pasabot ana is kaduhaon nimo og multiply si 2 sa ijang kaugalingon. Okay? Kaduhaon si 2 og multiply sa ijang kaugalingon. Dili na siya ito imong i-times ni 2 ha. That is si 2 imong kaduhaon kay since 2 man is exponent pasabot si 2 imong kaduhaon. Okay? Okay. So mo ni ang kuan. Di ba kaduhaon mo no? So 1 times 1. Okay. So 1, 2. Atong gikaduha si 2. Then atong i-multiply. So mo na ang result niya is 4. So mo ni 4. Okay? Okay. Therefore, J has 4 subsets. Di ba ingon ko, kini nga formula is atong makwinta og pila ka buok subsets sa usa ka set. So dinhi atong nahibawan nga si J na ay 4 ka subsets. Okay? Si J na ay 4 ka subsets based sa atong result, di ba? Okay. Next, adto ta sa complete list of subsets. Pasabot atong ilista. Remember na atay 4 ka subsets, so dapat 4 ka subsets atong makit-an, okay? Sorry sa mga manok kay nagbantay ko sa manok. Sorry ka adjo. Okay. So, unsa man nato pagbuhat?
Okay, so same maghihapon nga given. First ang atong buhaton is 0 at a time. But pasabot wa say sud atong iba lista man sa atong lista. So una wa say sud. Okay? Y sud. Next, 1 at a time atong usa-usahon og lista ang element. So we have sa ato sang limpyuhan. Okay, 0 at a time, then 1 at a time dapat usa-usahon. So tan-awang elements, di ba di ano? So atong usa-usahon atong isuwat ilista og una si 1. 1. So mao ni siya. Then we have 2. So mao ni siya. Kasi luwa ko sa manok, sorry. Okay. So mo na ni siya. 0 at a time and 1 at a time kini. Di ba? Okay. Next ang atong baton is 2 at a time. Pasabot kaduha. I mean duha. Duha ang atong ilista largo. Okay. So balik since trimpyuhan ha. 2 at a time, di ba kani? Since duha raman sila, so largo na ta suwat duha. Okay? So, therefore, the complete list of the subset of J are empty set 1 are empty set 1 2 1 2. Okay? Ato ra sa diyang ilista. Wa say sud una, kahuman tagsa-tagsaon, kahuman dunganon. Gets? Okay, sige. Balik. Wa say sud, 0 at a time. Tagsa-tagsaon, 1 at a time. Then 2 at a time. Dunganon ang duha kay duha man sila kabuok. Okay, gets? Okay. Next. Oh, sorry, di pa day. So mo na ni ja final answer. We have the cardinality of J, which is 2 since we have 2 elements, di ba? Then we have the subsets, number of subsets, 4, di ba? Mo atong gisolve gain na 4, di ba? Then the complete list of the subset. Okay? Now, let's practice. So ato nang punan, okay? Ato na himong tulo ka buok elements, okay? So natin given M is composed of the element A, B, and C. So we have to find for its cardinality, number of subsets, and of course the complete list, kompleto nga lista sa ijang subsets, okay? Okay. First is the cardinality. Remember, may ingon tag cardinality, pila ka buok elements. Okay, pila man ka buok elements? Okay, we have 1, 2, 3. So, tulo. So, tulo. Muna na siya. The cardinality of M, diba? The cardinality of M is 3. Okay? Okay. Next is ang subsets, ang number of subsets. Okay. So, remember, this is 2 to the power of n, diba? Where n is the number of elements. Okay, pasabot ato dapat pulihan. Okay. Okay, so 2. Pila man kabuk elements? We have 1, 2, and 3. Tulo. So 2 to the power of 3. Diba? Or 2 to the power of 3. Muna siya. Sorry, hindi maklaro. 2 to the power of 3. But pasabot ana, si 2 atong katuloon. Okay? 2 si 2 atong katuloon. Pero it doesn't mean, sorry. Dili na siya 2 times 3 ha? Dili na 2 times 3. Si 2 atong katuloon. Masama na si 2 times 2 times 2. Okay, mo na siya. 1, 2, 3. Si 2 atong gikatulo. Okay, unsa man na pag-solve? Okay, so ato ibalhin dire. Ibalhin dire ha. So you have 2 times 2
times 2. So 2 times 2, this is 4. And 4 times 2, this is 8. Okay? So the answer is 8. So what 3? 8. Then mo na siya. So therefore, set M has 8 subsets. Okay? Okay, sabotable man kaadyo. Basta ha, dili to siya 2 times 3 ha. Dili 2 times 3. Kung dili, katuluon si 2. Kini siya. Okay? Okay. Next. So, complete list of subsets. Okay. So, remember, first, itong buhaton is 0 at a time. So, dapat wa sa isod. Okay, wa sa isod. Okay. Brace na ha. Sorry, like agi. Next. 1 at a time. So, dapat tagsa-tagsa. Okay, so dapat una is A, B, ug si C. Okay? A, B, ug si C. Okay, usa-usa man, di ba? Tapos since kitulo sila kabuok, so naman ang katulo pud ta masuwat si A, si B, ug si C. Okay? Next. 2 at a time. So, tagurha. Unsa man na? So, ato silang i-pair-pair. Ato silang iparis-paris sa usag-usa. Okay? Una. Maghimo sa masaya. Okay, una. A ug si B. Okay. A ug si B. Sunod. A. So, mag-change tag color. Sunod. A ug si C. So, A ug si C. Sunod. Change na po tag color. Kisa may panapares. Si B. Uy. Si B ug si C. Okay, si B ug si C. Okay? So ato ra na siyang usa-usahon, ato ri partner sila. Okay? Next, 3 at a time. Pud pasabot atong dunganon kay tulo man nakabuk mo nang na patay 3 at a time. Atong dunganon katulo ang tulo. So dunganon ra we have A, B, ug C. Then mo na siya. So, therefore, the complete list of the subset of M, maglisod tag suwat no. So, we have Y sod. Okay, di naman ito isuwat na. Basta kay, mo na siya. Now, kung makahinumdum mo, og pila ka buok, gaina ba? Pag di ba katong, gaina, di ba nag-solve ta no? Og katong, nag-solve ta katong 2 to the power of n, where si n atong gipulihan ni 3. Di ba ang result nato kay 8? So, katong atong answer gaina din he, 8 pud to sila kabuok. Okay? 8 pud to sila kabuok. Napa laman na ho, sorry, accidental napa na ho. Okay, so ato tong ibalik og lista, we have lista ha. Y sod, A, B, ug C. Then si AB, CA ug C, ug si B ug si C. Then last we have A, B, and C. Okay, kung ato na ipon pila nakabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ug 8, di ba? 8 pud siya kabuok. Diba? So, same ra siya sa katong 2 to the power of n gaina. Okay? Okay. So, that's all for now. Unta nakasabot no, unta nakatabang ang akong explanation. Bisan unang lisod ko suwat. Sorry ka, adyo. Og, thanks for watching. Unta nakatabang. Karon na hinumdumi
nga kung kapudyon ka adyog undang pahuway ra. Adyo pagunaw-una nga di ka kamao. I-give imong best. Of course, adyo kalimti mag ampo. Okay? This is Kuya Chong again og that's all. Thank you.